Samtang namasada ang 22 anyos nga motor taxi rider nga si Pepe Conejos III, midalikyat siya og pag-adto sa Centennial Road sa Barangay Poblacion, lungsod sa Cordova, aron sa pagdawat sa libreng bugas nga 5 kilo, Martes sa buntag, Marso 31. Kinisubay sa inisyatiba sa LGU sa Cordova, pagtabang sa epekto sa pagsaka sa presyo sa lana ug mga palaliton. Lisod niya kay usay. Lisod niya ang pangita kay kansigid sa gas kay lagyo kay pick up na. Si Conejos nagsugod na og pagpanabaho ni atong 18 anyos siya aron masuportaan ang iyang kaugalingon. Agig pagtabang sa mga Cordobahanon sama ni Conejos, gilusad sa kagamhanan sa Cordova ang libreng bugas program alang sa nagkadaiyang sektor. Una nang nagdistribute og hinabang sa sektor sa fisher folks ug mga empleyado sa ilang opisina ang LGU. Og karong adlaw mga transport drivers ang nakaschedule. Para to protect nga dili magbalik-balik, dili ta ilaron nga kapila na lang naglinya, doon na gyud lista aron doon na tay record, ug doon na sa tay ma-submit, ug doon na sa tay ma-inventory ug pila na atong nagasto. Ang nakadawat sa maong benepisyo mao ang mga drivers sa public utility vehicle ug jeepney, motorcad, multicab, motorcycles, delivery and transport riders ug mga mamaniho ug pump boat nga gamiton sa island hopping. Dulan sa 4,000 ang gilauman nga mahatagan og bugas nga humay. Mao nga alas 6 pa lang sa kabuntagon, gisugdan na ang pag-distribute. Samtang sa padayong pag-apod-apod sa libreng bugas, nabalaka ang 56 anyos nga tricycle driver nga si Kabi Arvin. Human giingnan nga dili na siya pwede mag-claim tungod na hatagan na og bugas ang iyang rehistradong number sa vehicle. Ngayon og bugas, karon pagkuha nako, wa na ako kay nanay ni claim og lain. Apan, mihangyo si Arvin sa mayor sa Cordova atol sa distribution. Sa pakighinabi sa MyTV Cebu News team kang Arvin, ang kaniadtong moabot sa 20 ka biyahe matag adlaw, karon swerte na daw ang duha ka biyahean. Apan, mas mugamay pa sab ang kita nila tungod sa pagsaka sa presyo sa gasolina apan walay uminto sa plitihan. Mao ang diskarte sa ubang mga drivers karon ang pagbiyahe hangtod sa kadlawon aron makabawi. Matod sa pipila ka mga drivers, ang 5 ka kilo nga libreng bugas makapahupay sa kalisod ug makatabang sa pangkonsumo karong simanaha. Apan hangyo gihapon nila ang long-term programs ug solusyon gikan sa gobyerno. Nunot ni ini, mipadangat ang mayor sa Cordova nga paninguhaon nila nga ma-realign ang mga funds sa kagamhanan aron mahatagan og pagtagad ang panginahanglan sa komunidad. Usa ni ini ang bugas. Ang LGU sa Cordova naarami, dili man namo masulbad ang inyong problema, but rest assured nga ang suporta permi nga naa ninyo. Sa mga sunod nga buwan, plano sa mayor nga maabot ang libreng bugas program sa uban pang sektor. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.